Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tumura karon amo nasab kamong pagadapiton nining programa sa PBCN, ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nagkapanghinaot kami nga namo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo'y magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa atong mga pagtuon karon sa mga kamatuoran na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may mga basahon man nga referensya nga gamit nga gitudlo ni Master kanamo padin nga among gitudlo kaninyo pero dili gigamit para supakon ang Biblia. O niining tungura among mga mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit labi na sa mga chapter presidents din usa-usab sila nga nag-abaga sa programa o adunay pag-angkon nila mga programa sa istasyonan sa ilang dapit din sila mo nagpagayon uban sa ilang mga ginsakupan. Kumusta ka ninyo? O labi na sa mga kaigsunan nga nagsunod karon, labi na kang Vicky Dosina diri dapit sa Toledo no, Cebu City, Toledo City, ang Brother Eugene Dosina, ang sa mga kaigsunan pa labi na kang chapter president Alforque no, kumusta ka ninyo? O sa kang Brother Samuel Montemayor, ug sa itong mga igsoon-usab diri dapit sa Tagaluan kang Brother Cherry Idkila, o diri dapit sa Lingating Maungon Bukidnon kang Brother Tinoy Palapar, mga kaigsunan usab dapit sa playa sa Misamis Oriental diya sa Baybay. Kumusta sa inyong pagsunod? Bisan pa diya sa dapit sa Balingasag o sa parte sa dapit sa Bukidnon o diya sa dapit sa Binitinan. Kumusta ka ninyo? O sa PBCM compound sa mga lahutayong pagsunod. O dili na to pagkalimtan nga ang atong obligasyon nga binulan sa paghatag para sa PBCM Palace reconstruction nga padayon kana. O dili usab nato pagkalimtan na adunay atong panaghiusa sa pagtigom sulod sa usa ka tuig ang Disyembre 29, Marso 10 ug ang Agosto 19. O kumusta tuod sa atong pinalangga o nagsunod nga abogado si Attorney Samuel Arnado. Kumusta ka nimo, Attorney? Kung rin tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Rizaba, makikauban kaninyo mga kaigsunan sa pagkatod karon sa kamatuoran ini atong tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ako na lang ding pagpangumusta sa mga kaigsunan nato dihang nagasudong karon sa online, mga kaigsunan nato dihang nagmainiton gyud sa paglantaw pagtan-aw nato diha sa YouTube, maingon mausab diri sa Facebook sa mga nagkanilang dapit karon sa nasod. Hinaot nga ana kamo sa may kahimtang karon ug may panglawas mga kaigsunan o karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa natong ministro o ebangelista. Kumusta kaninyo mga kaiglaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Delbrico nga kauban ganyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug akon lang mga pagpangumusta sa tanan tong mga kaigsunan ug pagpasalamat sa makanunayon nga pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karong higina mga kaiglaan ug mga kaigsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa sibihan sa RP Index Key o Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Kita mga kaigsunan live usab sa Facebook og makita usab ninyo kami mga kaigsunan sa Parasat Cable TV sa TV5. O dinhi usab nining sibihan sa RP Index Key dipulog mabati usab ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo mga kaigsunan. Og live usab gyapon sa Facebook
ang atong programa. Diniusab sa Arimin Dixdiar Dipulog, mabati usab ang programa sa PBCM matag alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Dinusab sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinusab sa Butong Pinamungaan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Balay City sa RMN DXMB Balay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kaudtohon. Mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa samang takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin DXPR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kahaponon. Ug dinhi sa Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM matag alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon, matag adlawng Domingo. Niyadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-88 ito. Ang among mga pagpangumusta o gitimbaya ang mga kaigsunan nga niya sa United States of America nakasudong kanamo via Facebook Live kang aniya sa West Virginia, sa Tennessee, sa Alabama ug sa Maryland. United States of America nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminio Hermias, River Lilita Hermias Barton, o ni brother Nicodemos Nicky Hermias, nagkasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Sister Tissy Cuniat, Sister Lily Peterson, and Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham. At yung iso ng Bruce Bilano and family o katong iso sa Engineer Brother Derwin Mangalos nagapatalingog. Kamong tanan nga nagasunod kanamo nga nagalantaw nagapaminaw kalaki magamo sa among mga gipanimbayan. Ug karon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlotte. Dini karong higayon na mga kaigsonan, mga mahal lamang tigpaminaw, Brad Bieber, Brad Ronnie. Ang ato karon nga pag-isgutan ang bahin sa doktrina sa pagtulod ang PBCM, bahin sa pagpamatod nato. Ngano nga ang atong magtutulo sa pagpadayag katumanan diya sa Espiritu Santo. Tungod kay kini ang mga nakasulat sa Biblia. Busa gani nagingan may nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga referensya man, gitudlo ni Master Namo, padayon nga amo gitudlo kaninyo. O kini mao ang gikasupakan ni Bindilyo nga pastor sa Sabadista. Nga mo lagi nga kung dunay doktrina nga lugtion, maglain siya iyaha. Atong pamation lamang ang iyang punto nga hayahay kuno ang ginikanan sa material lugar atong magtutulo na doon si Crescencia Dago kay mamayanginahan o ang iyang amahan si Abelino Eugenio. Kay matod pa nga pinagi kuno sa ilang pagkamagtiayon nagbunga kuno o kuan nahimong Espiritu Santo kuno ning
atong magtutudlo nga ug matod pa niya baladunganon kuno, badlungon kuno mga kinini ang sistema sa buhat. Kinilaging yubitanta kay kung maunang imong prinsipyo bindilyo nga nakita nimo sa among magtutudlo, kami lugar wala makakita ang mga membro sa PBCM. Ikaw rin nakakita o niya mo nakapahimo ng basunin. May mga rason niya na. Pero para tinawan Brad Ron, Brad Rene, Brad Diver, atong ipabati ang mayong laki nga nakipagkontra o katbang nato sa atong doktrina si Bandilyo nga nagbandilyo nini nga si Bandilyo. Okay. Diyan, palihog unang please unang video clip ni Mitchell Benilio Pastor sa Balista. Ato pabinawan. Pero timarilhan nga mauna siya. O wala lapida o yung kaning nga dito. Handong sa inyong patay. Itong gisend na ito nga unang video clip nga namahayag si Mitchell Benilio mahitungod lagi ano yung magtutudlo nga matud pa sa gisulti ni Reverend nga hayahay ang mga ginikanan ni Master kay kung dili tungod nila nga nagminyo sila Why Espiritu Santo? Why Espiritu Santo nga ang aming gipailang nga mga magtutudlo. Atong unang video clip engineer mo i-play para nga atong paminawan o atong ihan ay mga pagtubag mahitungod ini mga pangatake personal nga gibuhat ni Pastor Benilio, Mitchell Benilio. Okay. Mato pa nila mga kaigsuunan na ang mao kaniadto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasamanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo ko na mahimong katumanan pod nga tinuod gyud nilig-on nga si Tomas Eugenio Sr. sa dihang nga inang palahubog asama sa nahitabo kang Kristo. Okay na punto igsuon wa Ang punto karon nga giingnan lagi kuno nga palahubog ato naman ang na pakita Brad Ron o napabati. Okay. So, i-plus lang engineer ang hulagway ni Mitchell Benilio kaya itong ibabati ang voice or video clip lang sa iyang mga pamahayag mahitungod sa iyang gihimo nga mga pag-atake din sa pagtulungan sa PBC. Ang hulagway ni Mitchell Benilio palihog engineer kaya itong ibabati ang iyang mga pamahayag niya. Gatudlog lahi nga gitudlo sa Biblia. Kaya ang punong sa Diyos kamatuoran man mo nang may gatudlog lahi. Kaya na yung gatudlo nga ang Diyos Espiritu Santo iyanak ug magtiayon. Imagine ka, magtiayon, nagminyo si Crescencia Dago o si Abilino Eugenio na nagbuhat sa pagkamagtayon kaya doon mamangga magminyo. Kaya usap namin nyo ang magdulit ng dulit tungunan ng butana. Kaya mga naging na Apostol Pablo aron sa paglikay sa tentasyon sa pagkikilawas. Kung makapugong ayaw, minyo, pero dito makapugong, pag minyo na lang. Kaya mo na nga, aron din yung tintal sa bisag kinsa, magminyo na lang, pero na balaod. Ang bana, kinahanglan magbatog sa ikaguling asawa, ang iyong asawa, kinahanglan magbatog sa ikaguling bana. Unang Korinto City, unang 2. Muna balaod. Pero kung may mong tanaon, nagay mo sa pag-anak. Imagine ka, unsang dako ang pasipala, nagminyo si Tomas Eugenio, o si Abilino Eugenio, o si Crescencia Dago, nabuntis si Crescencia Dago. O niya, natayo si Tomas Eugenio, di pa senior, kaya na senior na, kana naman pong naka-anak siyang junior. Di na si Tomas Eugenio sa siya. Nahimo siya ng Espiritu Santo na Diyos. Amo niya ko abot-abot katawan na usap na sa sutrina. Ha? Tungod lang sa iranan o sa iranan. O nga, ang iranan. Nga po kita, kanang pagkabisyoso ka na ngayon pagka tiglong po ibaye. Ano na ay ni-text na nipawala po na ito na abilidoran po na, mapahinog po na ang linghod na saging. Ano po na siya abilidad? Mura o kalburo.
Ako kabalo kong perong saging. Kabalo ba kung perong saging ibutang sa ako butang nga dahon sa kasay. Sundaran ninyo. Pangita mo dahon sa kasay. Ibutang yung saging sa sako. Butang Butang yung dahon sa kasay. Litabtag si mama. Hinag, tawa ka abilidad na ang lingot sa aking pahinggon. Okay no? Ha? Ingon siya nga tungod lang kuno wa kuno ilaing ilhanan. Tanawa, wa kuno ilaing ilhanan. Tungod lang kuno sa ilhanan nga naglumpong og babae para gyud siya makabirada ba. Mo na ang Espiritu Santo. Pagkahaya-haya kuno ni Crescencia Dagok og ni Abilino Ihonyo kay basta magminyo kuno tungod man anang butanga nakaanak kuno sila Espiritu Santo. Siya tungod lang anang ilhanana. Wa ko nila ilhanan pero siya doon na hinoy nag-teach na to. Nga kana day ko no makapahinog day ko no nagsaging nga hilaw. Hilaw nga pahinugon ko sa among master pero ningon siya ko makapahinog man og kalburo ko no. Siya na panit sa naidahon ko no nga ibutang ko no diya isulod sa sako unya lapod tong saging dito mahinog ko no pero ingon ato wala na namo ipasigwar mga mahal na mong tigpaminaw pero naabot din na sa iyang mga dalungan di man na nato ilimod ba dron kay tinuod man na nga si master na ay abilidad ana hilaw nga saging pahinugon nya di siya gihimo niya nga nagyaga-yaga na siya nga makapahinog mong kuno siya pero dili lagi sa iyo na nga no kaya yang gusto nga dili man lagi maayog binuhatan nga atong magtutudlo kay hayahay man lagi nga gipanganak siya ni Crescencia hayahay kuno si Crescencia Dagok ug Abilino Ihonyo kay sa ilang pagka magtiayon nakabaton sila Espiritu Santo mato pa ni unsa ba ng doktrina ha ato sang ilan na dayon gawas niya na tungod kay sa pagkapuliki niya o pangita nga para rin siya makapang-personal nga naman tayo mga bersikulo sa Biblia kapitulo nga atong gidiga di kung di siya mo yun mo ito iyang luktion hantod pakita ba doon iyang gisgutan atong ipakita engineer ang dagway ni Mr. Bendelio nga mo'y nagbandilyo tupro nakitawhana inawayon po kay ang among magtutulo maraming kunog dagway kwatnit matod pa niya sa sumala sa texter kaya siya murag o kamoy mo tanaw adik gidunon ng kwatnit amo to magwapuhan po mo basta kay og siya pasultihon gwapo na siya kung manaway ta tanang atong gisaway mao may bati kita mo igwapo para pagpamatuod nga niabot na siya niining dapita unsa ba iyang gisgutan doon Okay, patong paminahon ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga mahitungod diya kanimo ato naman itong nabati nga si Master resulta kuno sa pagkigilawas ni Crescencia o ni Abilino o niya iyang gihatag ang mga punto nga badunganon lagi gamit pas textos Biblia sa pahayag ni Pablo unang Corinto 7:1-2 niya nga magbaton og usa ka asawa ang lalaki kana siyang gibasa mo Bendilio applicable na sa tao ang imong mabaluan nga among gipamatudan dili ordinaryong tao kundi Dios nga Espiritu Santo mo sa dili na mohaom dito sa Dios nga ingon nimong baladlungon pero kay kaaway ang dito sa kamaturan mo na ning gawas imong baba nga imong na mo magtutudlo badlungon busa gawas nga ang gawas ang baba ng sistema Bredon iya gyapon ning baba ang mga pagbinastos na mga pamaagi sa iyang mga gibuhian nga pagpamahayag pero natong tubati ang tingog nang hulagway nimo Bendilio nga kanang hulagway ako sugayo manawas mo magtutudlo nga mo matutudlo murag na gwapnit ya ito ibabati ang imong mga pamahayag Sarnito, iminyo, sarnito, ni Omar kani Tomas Iring nga ni Kasabusiota, ay resulta ka sa pag-jerkapan, ikiginawas. Basta manag na. Ang sa imong gibuhian nga istorya sa among Executive Vice President Reverend Charlie Ihonyo
binastos, di ba? Gihumol ba kuno ang among Executive Vice President sa abog sayuta o resulta sa jerjer? Ang kami itong terminong jerjer. Usa ka na ka pag binastos. Pangutan na Bindilyo, nakatuman ka sa mando sa imong agalon nga si William Goldwhite nga nagpasidaan nga kamong mga sakop sa Sabadista dili magbuhi og mga estudyante binastos. Nakatuman ka, wala. Ang tubag anak Bradron, ako lay tubag, okay? Kini siya may baladunganon sa ilang doktrina. Atuan na, dili din nga itong magtutudlo. Alam mo magtutudlo, may badunganon. Kung dili ikaw di ay Pastor Bindilyo. Nabasahon ako rin. Kung di ka katuman. Ha? Sa gipasidaan sa imong agalon nga dili mo magbuhi og mga binastos o mga makapasakit nga mga pinulungan. Yan yung libro, mga hitabo sa katapusang panahon. William Goldwhite. Okay, mahitabo sa katapusang panahon, diha natugpan niya. Di ba? Okay, hindi basta ako nagkusapay na si 35 Reverend. Ano mo, supalpal, ano yung kulukoy na klase pagkapastor. Antod pas mga tao nga atong nadunggan. Pahina si 35, mga punto lang, gingon, no? Dili kita mo gamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kinitugutan sa atong mga balasahon kung doon na po mga balasahon nga magbutang kag binastos di po mutugot si William Goldwhite na wag gid mga balasahon nga naay mga bastos nga pinulungan og di po mutugot nga magstorya mo og mga bastos mogamit og bastos nga mga pinulungan og makapasakit nga mga pamahayag. Kung naa po daw sa mga basahon matud pa dili tugutan sa atong mga balasahon palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Agad katuman ning pastor sa Sabadista Bitsil Bindilyo. Granting nga atong magtutudlo base siyang baba nga nagbula-bula brother nga baladunganon. Ngayon nga itag gwapo ta pamatud-an ta na ngayon nig maot ka ikaw gwapo. Ngayon nga ikag baladunganon ikaw dili baladunganon. Number 1 mang baladunganon sumala sa ilang mga basahon. Pero ang punto sa Dios kung maghimo siya mga pagtagda sa mga tao nga gamiton nga may mga kasangkapanon siya nga bulaton kinsa ang magbuot sumala sa mabasa sa Biblia si Bindilyo ba Brad Deber sumala sa Biblia kinsa magbuot Ang Diyos magbuhat na Reb atong pagkabasahon diri sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 24 nagaingon si Jehovah sa mga panon nanumpa nga nagaingon sa pagkamatuod ingon sa akong nahuna-huna ingon ni ana ang mahitabo ug ingon sa akong gitinguha mauman ang mamatuman. busa kung natingala siya nahibulong siya nga si Abilino Ihunyo o si Crescencia Dago nga magtiayon hayhaya kuno nga nakabaton og Espiritu Santo daw kuno nya baladlunganon kay magdubli-dubli lagi kuno og babae matod pa sa iyang rason unya sa nadugay na resulta man gyud kuno ko sa pagjerjer kay di man gyud kuno ko gibuhat giumol gikan sa Abog sayuta. pero admitted siya nga naay texter di ay nga kining atong magtutulo makapahimo di ay hinom sa hilaw nga saging ba do dili kita no ang atong magtutulo Matud pa niya, kalburo ko ng sistema sa atong magtutudlo. Kaya makapahinog mo kunog hilaw ang saging. wala siya ni adto pero naay paagi niya nga makapahinom Butangan ko no, butang sako, butangan ko no dahon sa wasay batong iyang gipamulong. Sugod sa itong dahon na to, no? Ang punto diya, tinuod man nga ang pag-ila sa Dios, dili diha nga kung ilho na to, mag-ila tag Dios way asawa, kutob sa wa pa mga asawa, Dios na na. Dabi kay ang doktrina sa Iglesia Katolika Romana nga mga pari, gididaan man sila pag-asawa, di Dios na na sila. Kung ang pag-ila sa Dios po, tungod kay siya na ay dagdag asawa panaglitan. Di Dios na nga itong mga igsoong Muslim, kaya ang gitugot sa Holy Quran, upat man ka-asawa sumala diha sa Quran. Unya, kung ang basihan po nga usay asawa, tanang nga ng asawa, nga na asawa, Dios na. Lugar nga Dios na. Busa sa Biblia kay ang Dios kung ilon siya usa sa mga ilhanan basan ko lang Brad Rene, Brad Dever, Brad Rone ang nakasulat sa 33 na kapitulo sa Isaias versikulo 3 sigingon
Panimati ka mong mga tuwa sa layo, unsay akong nahimo o kamo nga aniya sa doon, ilha ang akong kagahom. Busa-usa ka to kaparte, wala man nato na ipang hambog ba doon, pero sige man nagbalik-balik, niabot na nga makapahinog ang atong magtutulo sa ilaw kasagi. Tinuod man na, ay usa sa mga ilanan, ilha ang akong kagahom. Pero, tungod kay ang Diyos man mao ang magbuot, unsa daw ang iyang gitingwa, mao man ang mamatuman. Unsa ba ang usa sa tingwa sa Diyos nga mao ang matuman, brethren? Sumala sa Biblia. Aniya din ni Reverend, kini nakasulat din ni sa Salmo, Kapitulo 87, versikulo 6, siyo ba magaisip sa diha nga magasulat siya sa mga katawan, kini siya na tao dito sila. Atong nakita nga nakasulat diya nga kuan, no? Pinulungan man na sa Hebrew ng Sheila. Wala na siya applicable, doon na lang na siya mga pugon lugar niya. Pero ang statement ro diha, siyo ba magaisip sa diha nga magasulat siya sa mga katawhan, kini siya na tao dito. Unsa di ang tingwa sa Dios mo gid ang hugot nga matuman diya sa iyang mga tingwa, dili ang imo bindilyo. Iyang isipon o kwintahon ang mga katawan nga natao dito ug iya kanang isulat. Mao kana ang atong nabasa sa Biblia. Karon kay kung dunay matao dito, iya mang isulat. Kinsa ba sa ang magpapakatao, brethren? Kung asa man siya na tao dito, unya kwintahon man ni Huba o sa Dios, o siya man magaisip niya na o magakwinta. Okay, ano sa Biblia kung kinsa ang magpakatao sa mga tao nga diin sa diyang matao ni ginarecord sa Dios, ginasulat sa Dios o ginaisip sa Dios ang mga tao. Niya sa Isaias 66, libre na kung bagbasahon sa Kapitulo 66, versikulo 9, ang atong mabasa gingon. Magapakatao ba ako sa mga kabataan o unya, dili ko ipahimugso? Gagig pangutana, no? Magapakatao ba ako sa mga kabataan o unya, dili ko ipahimugso? Ningon siyo ba? Ako nga magapakatao sa mga kabataan, mutak-om ba sa taguangkan? Ningon ang Dios. Sa ato pa, kaysa nabasa nato sa Biblia, gitinaw man, nga ang tingwa day sa Dios, mao gyud ang matuman, adunay iyang katuyuan nga magapakatao siya. Adunay mga tao nga ikapakatao niya o isulat niya kadtong mga natao dito. Busa sa nakita nato sa gibasa usab ni Brad Ronnie, matinaw magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso. Si Hioba day nga Dios nga kung doon na may katuyuan niya nga igapakatao ang mga kabataan, dili ba day kuno niya ipahimugso? Pero susiyo nato sa ubang hubad sa Biblia, labi na sa gitawag ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Yun sana kana pagkasulti Brad Deber sa Isaiah 66:9. Atong pagbasahon rin nagaingon, pagbuot ko nga hapit na silang matao o garon, mapugong ba ako nga sila matao? Siyempre, tugutan ko gayud sila. Dili ko gayud pungan nga matao sila. Ako, ang inyong Diyos nga nagaingon ini. Si Hioba o ang Diyos di ay sa gibasa ni Brad Deber, matinaw nga siya gid ay maoy magbuot sa iyang kabubuton nga adunay ipakatao nga mga kabataan. Pagbuot ko nga hapit na silang matao, ug karon mupugong ba daw siya sa matao? Simple tugutan gyud daw niya sila. Dili gyud niya pugnan nga dili sila mahimong matao. Munang atong nakita sumala sa Biblia. Sa Biblia namang Katoliko nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, may balita Biblia. Giyon sa napagkasulti, Brad Rene, ang Isaiah 66:9. Gingon na kana din ni Reverend, tugutan ko ba nga siya magmabdos o gunya dili panakon? Nag-ingon ang Ginoo.
atong nakita nga tugutan ba daw ni Hiuba nga magmabdus ang usa ka babae unya dili niya paanakon. Gusto gud di ay sa Dios sa iyang plano nga siya gud di ay nagbuot sa mga kabataan nga matao. Siya gud di ay ang responsibilidad niya na kung adunay buhaton niya nga mga katuyuan. Kay gani sama sa gipahayag ni Jacob, aduna siya'y ginikanan ug aduna siya'y amahan. Kung gigamit man ni Mitchell Bendinio ang unang Korinto 7:1 og 2 nga magtugyan ang magtiayon sa usag-usa kanila para makabaton og anak, pero sa diha nga ang magtiayon magbuhat na sa angay sa magtiayon bana og asawa, ang muumol diya sa taguangkan dili ang bana. Ang giluwatang pamahayag sumala sa mabasa nato isip ehemplo diha kang Isayas nga manalag na o propeta dinhi sa 43:1 nagingon sa Isayas, apan karon kini maong giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob ug siya nga nag-umol kanimo o Israel, ayaw kadlo kay nalukat ko na ikaw natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Matud pa ni Jehova, matud pa ni Isayas nga mao kini ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo Jacob ug siya nga nag-umol kanimo. Giumol di ay si Jacob, mga mahalamong tigpaminaw, pero diin siya giumol si Jacob. Basahon ko ang 44:1 ngadto 2 sa Isayas nagingon, apan pamati karon o Jacob, akong alagad og Israel nga akong pinili. Mao kini ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo og nag-umol kanimo gikan sa taguangkan nga maoy magatabang kanimo. Ayaw kadlok o Jehova, ayaw kadlok o Jacob nga akong alagad og ikaw hisoron nga akong pinili. Kinsay nag-umol ni Jacob dito siyang girikanan, dili ang iyang amahan oy, dili po ang iyang inan, ang Diyos daw mo'y nag-umol diyan niya na. Busa muna ang pamaagi sa Diyos unsaon niya sa pagpakatao sa mga tao dito sa mga babae nga nagmabdos, kay iya ka ng kagustuhan. Kay sa ato nang nabasa sa Biblia sa gisgutan na sa pagbasa sa Primero Wasitas ang 14:24 sa gibasa ni Brad Dever, nag-ingon nga si Jehova sa mga panon nanumpa sa pagkamatuod ako magaingon unsa man ang iya daw nahuna-huna mao gyud na ang may tabo ug unsa ang iyang gitunga mao man ang matuman. Unsa nga adunay pagpakatao sa mga nagmabdo sa ilang makabataan, kung asa man siya na tao dito, iya nang gisulat hibaluan na sa Dios. Nakaroon kung atong susihon guro isip ehemplo, kinsa ang usa sa mga bata nga natao nga atong ikapakita nga sa wala pa ang atong Ginoong Kristo, kinsay nag-una brethren? Mao si Juan Bautista. Ang prueba. Okay, basahon ako ang prueba rin din sa Juan, isip usa ka ehemplo kini sa kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 30 ang akong pagbasa ingon ini ang atong matagad sa nakapahayag sa Biblia ug sa pagkasunod nga adlaw matud pa dinhi iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya mingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon, sunod kanako tud pa sa atong Ginoong Kristo. Mani ang usa ka tawo nga gikapahimutan nga ni Juan Bautista. Pa ni Juan Bautista, sunod kanako, mani ang usa ka tawo nga gikapahimutan na unahan kanako kay siya una paman kanako. Sa nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpaingon kaniya. Gusto mingon si Juan Bautista, tanaw mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan.
Mo kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon, sunod kanako si Kristo. Muangha ang usa ka tawo nga gipahimutang na unahan kanako kay siya una pa man kanako. Sa sistema sa espirituhanon nga pagwinta, una si Kristo na sa kalibutan kay Dios man. Una na siya sa wala pa ang kalibutan, bisan diya sa kalibutan kay pagbuhat sa Dios sa kalibutan naman siya. Pero sa pagguwa na sa kang Juan nga Bautista o sa atong Ginoong Kristo, una nilusot, una napakatao si Juan Bautista kay sa atong Ginoong Kristo. Usa kini ka ehemplo nga pagkatao ni Juan nga Bautista, tanang mga bata nga matao dito, Diyos mo ay nagbuot kay siya gani daw magsulat. Iya daw nang isulat asa ng mga bata anak nga tao. Diya sa kaugalingon nga basahon sa Dios nakaron. Iyang pangutana. Kini ba si Juan nga Bautista? May tagna ba nga gisgutan ni Juan Bautista nga sa iyang katumanan, Brother Bersumala, sa pagsugilon sa Biblia? Ano na ba kini siya tagna? Tuori bato pagabasahon dinhi sa Mateo 3:1 ngadto sa 4 nagaingon. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awaaw sa Judea. Siya nagingon, paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit hadul na. Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaiah sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Tuliran ninyo ang iyang mga agyanan. Ug kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo ug usa ka bakos nga panit diha sa iyang hawak. Ug ang iyang kanunon dulon ug dugos sa kagulangan. Question mga mahal nga tigpaminaw, si Juan Bautista ba adto na ba'y tagna sawa pa siya mulutaw sa kalibutan? Oo. Matod pa sa sulat ni Apostol Mateo, kini si Juan Bautista nagwali dito sa mga awaaw sa Judea. Kay si Juan Bautista nga nag-ingon nga pag hinulsol kamo kay ang gingaran sa Dios aduna, kay siya daw kini ang gisgutan sa propeta nga si Isaias. Siyang pag-ingon, ang tingog sa nagasinggit diya sa mga awaaw, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, tuliran ninyo ang mga alagianan o agianan. Siya daw ni ang gisgutan ni Isaias. O sumalat pa sa pag-ulagway kay natuman man kini si Juan may bisti nga balibo sa kamilyo o sa kabakos nga panit diya sing hawak ug ang iyang kanunon dulon ug dugos sa kagulangan. May tagna din ni si Juan nga Bautista, pero ang pagutana bradone, siya man kuno nang gisgutan ni Isaias nga singgit, tingog nga magasinggit diya sa mga awaaw. Asa man dapita sa Isaias ug kunaman sa Isaias, litra por litra ba sa tagna abilidad ba nga gibutang ang iyang ngalan nga Juan Bautista? Busa nailhan ni Apostol nga si Mateo nga siya di nang tingog nga magasinggit sa kamingawan sumala sa giingon daw ni Isaias nga propeta. Ang tubag riberin nga di litra por litra mabasa dito sa tagna ang Juan Bautista kay sa Biblia kung magtagna di man iba abilidad nga ibutang ang pangalan. Dito na pag-abot sa katumanan masayran Kay ang claimant man o ang mga nasayod mo'y musugilo. tinuod ka na. Unya sa pagpahayag ni Mateo nga dito na gipahayag nga nagpahayag nga na mo ang propeta nga si Isaias, niya sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 3 ang pagpuriba sa tagna mahitungod kang Juan Bautista. O niya atong giawag sila nga ilang patalingugan ba doon o na sila Biblia madungawan nila o inigbasa nimo makita ba diya sa statement diha nga Juan nga Bautista nang nagsinggit. Okay, kinsa tong naminaw nagsunod kanamo namoy Biblia palyog pag-uklab basahon ko ang Isaias kapitulo 40 bersikulo 3 ini. Ang tingog sa usa nga nagasinggit, andaman ninyo sa kamingawan ng dalan ni Yuba, himuang patag sa kamingawan ang usa kahalapad nga dalan
alang sa atong Dios. Mao ning tagna nga gipahayag ni Mateo, Isayas, pero sa atong gibasa ni Bren, Walay madungog o mabati sa imong gibasa nga Juan. wagay Juan Bautista. Tingog lang daw nga nagasinggit diya sa kamingawan. Pero matod pa ni Apostol Mateo, siya na katumanan sa gisulti ni Isayas. Dabi sa pagsulti ni Mateo nga ang iyang kanuno niini dugos man. Kalakip ba sa paglutaw ni Kristo kanang pagpahibaloa? O okay, sa diha nga naguna si Juan nga Bautista naa naman din nagsunod si Kristo, pero ang punto, ang pinakadako nga punto niya na kung giingon man ni Mateo nga dugos ang kanon ni Juan nga Bautista, naba sa tagna daan sa wa pa mulutaw si Juan Bautista, Badrini na ba ni nga mao ang kanon sa bata nga mao si Juan Bautista, pero nabapod ang ngalan nga Juan nga Bautista. Nagyod sa balaang kasulatan Reverend nga ang tagna ni Juan Bautista nga ayang pagkakanon dugos, pero sa baong tagna wala gibutang diha nga Juan Bautista. Ato lang pagbasahon din sa Isayas Kapitulo 7 versikulo 15, mantikilya og dugos mao iyang pagkakanon hangtod sa iyang pagkahibalo sa pagsalikway sa dautan o sa pagpili sa mayo. Atong nakita nga mantikilya og dugos mao iyang pagkakanon hangtod siyang pagkahibalo sa pagsalikway sa dautan o sa pagpili sa maayo. Muni ang gipakita sa tagna nga ang Diyos kong mao'y magbuot sa tagna, dili mangita ta og ngalan. Mutuo man ang tao sa katumanan niya na, dili porsigido o abilidad sa Diyos nga kung magtagna siya sa mga bata nga iyang ipakatao hangtod nga mudako, ibutang gyud ang pangalan. Muni ang atong nasinati diha sa kang Juan nga Bautista. Giapil ba pagtagna ang iyang inahan? Wala. Karon kay wa may tagna ang iyang inahan, di ay matao si Juan Bautista kay wa iapil pagtagna ang iyang inahan. May matikdan nimo bindilyo nga kung Dios mo'y magbuot bisan pagdili ibutang pag-apil ang ngalan sa inahan o inahan, basta gusto sa Dios nga ipakatao, matao na, dili ay kay abilidad nga kung naay ang ipakatao, isulat yun, ibutang yun ang ngalan sa inahan. Pero sa pag-abot na kang Juan nga Bautista, kay natuman naman lugar nga natao na siya Brethren unsay gisulti ni Juan Bautista kabahin sa atong Ginoong Kristo, siya ba magapadayon sa pagtubo, Brethren? Ang bahayag sa ni Juan Bautista sa pagkatuman na yung gipahayag nga siya dili magakunhod siya unya ang mupadayon sa pagtubo mga atong Ginoong Kristo. Atong musunod niya. Kadtong nagsunod niya. Nabasa na kung prebari niya sa Juan Kapitulo 3 versikulo 20 asite ngadto sa 30 nga atong pagbasa gingon sa pagbayag. Og si Juan mitubag, walay tao nga makadawat og bisan unsa gawa sa iyang hatag kaniya gikan sa langit. Kamu gayud makapanghimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo, pahayag ni Juan Bautista, kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Ang naasawa iya sa nabana, ang higala sa nabana nga nagatindog o nagapatalingog kaniya. Kini siya nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon. Siya tumbok si Juan Bautista mahitungod sa nagsunod kaniya nga mao si Ginoong Kristo. Siya kinahanglan magatubo samtang ako kinahanglan magakunhod. Kung magkunhod na mawala lugar ang iyang dapit kay ang motubo diha mahimong prinsipal mo katong nagsunod niya nga mao ang atong Ginoong Hesus Kristo, di ipasidaan nga mawala na di ay dayon ang iyang dapit kay mukunod man siya, dili man siya may mutubo. Ang mutubo diya mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Nakaron kay naguna man siya sa pagpakatao. Sa Biblia ba gitagna ba nga kay matao man sugilon ni Juan Bautista nga mosunod man ning atong Ginoong Hesus Kristo daw nga matao, pero sa tagna ba doon na ba'y tagna sa atong Ginoong Hesus Kristo gapon Brother Bel, pero sa tagna niya mabasa ba litra por litra iyang ngalan? Dili gihapon rin atong pagbasahon diri sa Isayas Kapitulo 7 bersikulo 14 nagaingon,
Busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Ato nakita nga kining gibasa nato ganina nga City 15 sa Isaias nga Juan nga Bautista unya sa City 14 atong usa ka ulay nga mag-anak og usa ka anak nga lalaki og tawgon og Emmanuel kanang bataana. May giapil nga tagna sa pakatawan aning bata dito kini sa ulay nga babay. Pero kung gitagna man, Diyos mo ay nagbuot nga giapil ang iyang inanin pero kang Juan nga Bautista wala mahiapil. Iyang pangutana, kining bataa nga ianak sa usa ka babay nga ulay bedron unya tawgog Emmanuel. Doon na ba'y lain pang bugang tagna kay batod pa ni Brad Dober nga tagna daw ni sa atong Ginoo Kristo pero dili daw abilidad kung magtagna ibutang ang ngalan hain pa o asa kini unsay tagna o unsa kining bataa nga matao. Gawas sa City 14 nga gibasa sa kaubang ministro nga si Kristo gitagna og mataw sa usa ka ulay. Niya pa ang dugang tagna sa atong Ginoong Kristo. Unya basahon ako kini sa English version nga Biblia sa Isaiah chapter 9 verse 6 gikan sa pagpaya. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Tanang mga preacher, reverend sa nagkalanglaing pagtulunan, may supak nga ang katumanan ni mga itong Ginoong Kristo. Katong bata nga matao alang kanato Or for unto us a child is born. katong anak nga laki gihatag. O diya, nanadiha ang mga pangalan nga gitawag kaniya, pero wag gyud nato mabasa nga ang katumanan ini gibutang nga mao nga itong Ginoong Kristo. Sa kining bata ada Dios ni, di ba? Nga ipakatao dito sa ulay nga babay. Pero sa pagkatuman na, kining gitawag og Emmanuel nga matao, kay mo may timaan nga kining bata nga matao dito, matao sa usa ka babay nga ulay. Piho na gyud nga ang katumanan nini nga maong tagna mao ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Rene. Piho ba? Sumala sa Biblia. Iyog ka na, Reverend, nga mo na ang atong Ginoong Kristo. Asa ang tagna? Asa ang katumanan? Anya din he, Reverend, kinikasulat din sa Mateo kapitulo 1, versikulo sa pagpahayag sa balang kasulatan 23 ang gingon. Tanawa usa ka birhen magasamkon og maganak og usa ka bata nga lalaki og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel nga ang kahulugan mo kini ang Dios uban kanato. Busa sa pagkatuman na, kung isugod na sa pagklaro sa Mateo kapitulo 1 versikulo 20 katos 23 piho nga kang Kristo kana natuman. Mo kana ang gipakita sa maong pagkatuman na sa mong tagna. O di giapil ang iyang inahan kang Kristo. Pero kang Juan nga Bautista wala maapil. Kay Diyos man mo'y magbuot. Unsay na plastar niya, dili na to lubag-lubagon. Mga mahal nga tigpaminaw. Pero sa pag-explikar na sa Biblia sa tagna, may tagna ba nga dugang sa atong Ginoong Hesukristo bedon nga kana iyahagi ng tagna pero wala nga ibutang kana mao ang atong Ginoong Hesus. Adunay dugang tagna, Reverend, sa atong Ginoong Kristo, pero sa maong tagna, wa gyapon gibutang ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pero gihatag ang ilhanan nga siya gyud mo'y katumanan nining maong tagna. Og sa maong tagna brethren, gipatabanan na daan og pabala. Adunay pasidaan nga inig abot aning tagna gining katumanan sa tagna tuuhan pero di pod magpahinayak, di pod magdali-dali ba ang buti pasabot niya sa basahon na Reverend sa Isaias 28:16 ang mong tagna gingon busa mao kini ang Ginoo ni Jehova aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililhon nga bato sa pamag ang sa patukuranan nga malig-on. So ang nagpahiluna
dito sa Sion mo si Yuba ang gipayon namo tong usa ka patukuranan nga maligon nga maong bato sa pamag-ang unya gibutang gay ng pasidaan dinhi nga matud pa kadtong mutuo dili magadali. Wa pa gani matuman aduna nay pasidaan nga katong bato sa pamag-ang dili ka magadali sa pagtuo sa ato pa dili ka magpahinayat gibinla na daan o pasidaan. Nang mapiho na to nga kining bato sa pamag-ang brother mao ang atong Ginoong Hesukristo sa pagkatuman na may mga tinun-an ba ni Kristo nga nagpamatod na siya di ay nang naa sa tagna sa 28:16 sa Isayas. Oo, rin, batong pagbabasahon dinhi sa Efeso, Kapitulo 2, versikulo 20, nagaingon. Matod pa ni Apostol Pablo. Oo, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta. Nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Kung mao matinaw nga sa tagna sa 28:16 nga kadto ang bata nga matao ang Dios mao ay nagbuot unsa may iyang ipakatao. Ibutang man ang tagna iapil ang inahan siya nagbuot ug di man iapil basta kay may plano ang Dios nga ipakatao ang mga bata. Una na si Juan Bautista nga may katuyan ang Dios sa pagpakatao. Ikadua rin ni sunod ang atong Ginoong Jesucristo nga siya nagbuot sa pagpakatao. Si Jehovah nga aduna siya tumong og katuyo ana. Pero sa maong tagna kay siya may maoy magbuot ang Dios na anay pasidaan nga katong mutuo dili magadali. Unsay katumbas niya ng katong mutuo dili magadali Brad Ronnie sumala sa Biblia. Ang katumbas na dili magpahinaya kay kung magdali-dali dunay mga butang nga di gyud mahibaluan kung magdali-dali ang tao o magpahinayat ang tao. Okay, buti pasabot ba doon nga sa madaling pagkasulti, kung magpahinayat sila kang Kristo nga katong mutuo dili magadali, diha na lang yun. Wa sila kay balo nga doon na pa di ay bay sunod kang Kristo. Tinuod na. Sa kang Juan Bautista nga nang mukunod si Juan Bautista kay si Kristo mo mutubo nakatong mga membro mga tao ni Juan Bautista kay may bulaton man siyang pagbautismo kung magdali-dali sila dito rin sila kay Juan Bautista di na sila makaadtong sa atong Ginoong Jesucristo. Tinuod ka na ubos ang tagna pud mahitungod sa batos pamaggang ang katumanan mga atong Ginoong Jesucristo kitagaag pasidaan-daan riberin nga dili magpahinayat ang tao nagabag ana kay may kasunod pa ang atong Ginoong Jesucristo. Niyang pagpayag sa Biblia gihubad kadtong mutuo dili magadali niya. Proverbio 25 nga kapitulo versikulo 8 ang pagbayag sa Biblia ginon. Dili ka magmadali-dalion sa pagpanlimbasog. Nga naman, tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. Di klaro nga dili ka magmadali-dalion sa pagpanlibasog tingali unya dili ka mahibalo sa imong pagabuhaton sa katapusan niya na. Ay ang bato sa pamagang ang atong Ginoong Jesucristo katong mutuo dili magadali unya nagpahinaya ka sa pagdali-dali sa pagpanlibasong dili sa katapusan dili ka may balo niya na nga naman tungod kay ang plano sa Dios diha sa Biblia aduna pay kasunod sa atong Ginoong Jesucristo. Hay nang priba Brad Ronit si Kristo nag-una nga natao nga bata doon na bay sunod pa nga bata nga matao diya sa atong Ginoong Jesucristo. Sa Plastadas Biblia riberin ang tagna kang Kristo kang tagna sa Espiritu Santo plastado na. Nabasa ta sa Biblia sa Isaias 26 tagna sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ay mabasa nga Jesucristo. Wala mabasa nga Jesucristo. Gingon a child is born. Gawas nga dunay child is born na tumana unya ang tagna daan gipasidaan nga dili magpahinaya kay basig dili ka makahibalo niya sa katapusan magmadali-dalion kanya na sama kang Juan nga Bautista dito ka kang Juan Bautista nya mo kunhod ba siya di ka nakaadto kang Kristo unya kung diya ka kang Kristo wa kay kasayuran kay nagpahinaya ka diya dili ka adto sa kasunod sa atong Ginoong Jesucristo. May kasunod ba di ay sa tagna ba? Aduna riberin gitagna kini sa Biblia gitawag kini ikaduhang bata usikan siya nag-abot ani mo puli kini siya.
Basahan ako ang tag na reference sa Biblia sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15 giyon sa pagpahayag sa Biblia. I consider all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his day. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalong sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata o second child nga mitindog o mipuli sa iyang dapit. O di klaro, kung magisgot og ikaduhang bata may mupuli, doon ay nag-una nga bata, pero pulihan to sa ikaduhang bata, ipaglutaw na sa atong Ginoong Kristo, Brad Rini. Kinsa ba ang gitudlo ni Kristo nga puli niya sumala sa Biblia? Ang gitudlo ni Ginoong Hesukristo nga puli niya nagpamatuod gid siya nga mao kana ang Espiritu Santo. Dinhi sa 1 kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa manpuli kanako. O, bisag diya lang ta. Ang Espiritu Santo daw, matod pa sa atong Ginoong Kristo, puli niya. Mo kining tagnaa ang gihawiran sa mga ministro sa PBC, kabahin kang master nga siya ang katumanan, nining bata na ipakataw nga ikaduha nga bata sa tagna wa mo puli sa dapit sa atong Ginoong Kristo pero matod pa ni Benedilyo pangitag-tagma sa Biblia nga giapil ang iyang inahan ay nagtuntua Benedilyo og naa pa na nganong di man mo ibasa kung dili mabasa ang inahan dili day mataw gusto kang iapil. O dili po mabasa ng inahan, di po dahil tinuod. Na karon kung dili man diay ni Espiritu Santo di magtudlo kag kinsa man diay Kana, maunay angay ni mong tubagon Bindilyo ayog inga nga di na kinahanglang lugtihon pa ang 4:15 sa Ecclesiastes kay gusto na. Gusto mo dahil ka na nga mong pag-interpret para man sa pagpakatao sa Espiritu Santo. sayop man day di na yung gusto na karon sa Biblia kung basahon nato sa English version kining 1:14-15 Brad no pabor naman nimong Biblia no okay hangtod sa 17 unsa ang gigamit ni Kristo kabahin sa Espiritu Santo sumala sa atong Ginoong Kristo. Atong basahon rin sa English nga version sa Biblia sa King James sa John chapter 14 verse 15 up to 17 ginon. If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, and in the Spirit of truth, when the world cannot receive because it seeth him not, neither knoweth him, but he know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Ang gigamit sa atong Ginoong Kristo refer to the Holy Spirit, another comforter. Lain nga malalaman. Ang duwag nga another ba doon? Kini bang another ipariho ba nimo kang Kristo kay ngitagod siyang tagna? Nga iparihas unta ko mo. Nga naay mabasa nga gitagna ang inahan ni Kristo. Napununta ko no sa Espiritu Santo. O ikaw mo magbuot Benedilyo. Ang Diyos mo may magbuot. O karon. Unsa ba doon ang another? Ang anotherhos, dili niya ang gamit ang reference nga dili kasupak sa Biblia kining Merriam-Webster Dictionary sa word nga another. Address na sa Holy Spirit na gitawag comforter. Another, gingon, one that is different from the first or present one. Different from the first. Lahi niya itong nag-una. Kinsa man ang nag-una? Si Kristo. Si Kristo. Kinsa man ang kasunod ni Kristo nga puli? Ang Espiritu Santo, pero Benedilyo, ay pag ginaro-garo na imong kumparahan si Kristo nga naamay ang inang tagna, kay og dili ko no ibutang ang tagna, dili ko no tinuod na si Kristo kay gibutang man ang ngalan niya, giapil man, gibutang man ang dapit sa iyang inan sa pagtagna. Nga di na mo to'y ilanan nga tinuod lugar kay nang inahan. Na gilansan si Kristo kay tinuod naman kay naapil man iyang inahan sa pagtagna. Tanawan ng imong kinulukoy. Pero niya, atong ipabati ba doon, ato lang ipakita ang hulagway engineer sa kang Mr. Benedilyo nga nagbandilyo, wala iyang gustong ipalusot niya para sa pag-atake niya sa among magtutudlo. Okay, atong ipabati ang pahayag ni Pastor Benedilyo rin niya ato kining taga dinhi sa iyang mga pagpamahayag atong iplastar kadali ang ato ang kahimanan. Okay, niya
O kung na-plaster mo, engineer, katong katapusan nga video nga atong gi-plaster diya sa imuhang kahimanan nila aron nga atong ma-play. Kaya nag-loading ang atong kahimanan nila, join na ang atong internet. Katong last nga video. Sige, kana. Ang Biblia nag-ingon nga si Kristo hingpit, pero naay nagwalit igsoon nga mauna nga ilang gibiyaan si Kristo nga minsaheng Kristo kay dili hingpit. Ang atong dialang PBCM, alam nila ang minsaheng Kristo dili hingpit. Kay ang hingpit mao si Tomas Eugenio Sr. Kay si Kristo wa man gud galampong babae mo kung dito hingpit. Nga kasi Tomas Eugenio Sr. galampong magbabae mo mao nang hingpit. Tanawa. Mapunoy nakapahingpit sa among magtutudlo. Tunod kayo nagdubli-dubli kuno o babae. Nga si Kristo kuno. Kaya wa mo kuno'y babae. O itong mo daw kuno na mo nga ang atong Ginoong Kristo dili hingpit. Roy Bendilio. Ay pag kinulo ko idong matod pa ni Makarayo. Hoy, dong! Hoy, do! Pagtanong ba? Ang pag-iwan na mo nga si Kristo, wa may mag-ingon nga si Kristo dili hingpit. Ang mensahe nga Kristo dili pa mao ang kahingpitan. Dili kami nag-ingon niya na sa Biblia. Unsay prueba, brother? Ano ang prueba? I-plus sa screen, Jenner, ang Biblia nga kinihiligay nun. Kaya kung basahon ang unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 og 10, gingon sa pagpahaya. Kaya natin mga hiya sa pagpahibalo kag pagwalis ang pulong sa Diyos hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataluan. Kaya ang aton pagwali, ang hibalo kag ang pagwalis ang pulong sa Diyos ang ginbugay sa aton hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataluan. Karon susiyon ta hain ba gipasabot ni Pablo ang ilang giwali nga pulong sa Dios pero matod pa niya dili hingpit og katoy magatuluan sa atong pinulungan mawala. Roma 10:17 sa mga gyapon Biblia ang Katoliko nga hiligay noon sa pagbayad matod pa ni Pablo. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo nang gisplikar ni Pablo dili hingpit og katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Oh, di mawala pa kay dili pa hingpit ang wali nga Kristo. Kung say kasunod ni Kristo, kamay mo puli. Lain ang Espiritu Santo mo nang among gibarugan mga mahalamong tigpaminaw nganong naa kami diya ni ana nga pagpamatuod. Diyos mo ay nagplano nga ipakatao niya ang mga kabataan doon na sa ikatin o sana si Juan Bautista o sana nga itong Ginoong Kristo o ang second child. Musa among gipanginaot nga nalamdagan ka mo sa mga kamaturan tungod kay miabot naman ng oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kinang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kalusab sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kinisab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Romilo Mangalos, kinilunan hangtod sa sunod sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.